opportunity to be here and to tell the good news about Abtanan sa Kaluoy. Sama sa giingon ni Archbishop Palma ganinang earlier this morning, Abtanan sa Kaluoy is primarily a group of committed people appointed by the Archbishop of Cebu, sharing a common vision and passion for our work involving the entire church, meaning the Archdiocese of Cebu, together with other sectors for organized charity for children in the peripheries. So ang Abtanan sa Kaluoy, para gud ni siya sa mga bata nag-edad, mga street children, mga libod suroy, nga nag-edad 7 years old to 18 years old, mga meaning mga bata o mga batanon nga mga libod suroy. So nagpasalamat ang dako sa Bishops Conference, sa Italian Bishops Conference for this project. Kaya this is a project of the Archdiocese of Cebu, and kananaang usagid ni siya ka bunga sa International Eucharistic Congress. Ang atong mission is to provide accompaniment to parish and community-based efforts to help street children and other economically disadvantaged children. So, mo na siya. Kunya kung ang kaning Abtanan sa Kaluoy, daghan ni siya mga services nga i-offer, mga basic services, specifically feeding, bathing, hygiene care, medical and dental needs, and other needs. Kay mo progress lang ni siya based sa ato ang, like for example, for the first 6 months to 1 year, kung sugod tag very basic lang kaayo nga services like bathing, personal hygiene, and especially feeding. And as we progress, kaya ang ato ang mga ani nga mo establish at taong trust relationship sa ato ang mga beneficiaries or clients. And ang ato adyong long-term nga goal nga kaning ato mga libod suroy nga mga bata mabalik sila sa pag-eskwela. And I'll give the microphone kung para matagaan tag update kung asa na ta karon sa ato ang construction sa building.